Duha ka pasahero patay ug duha ang samdan human nabangga ang usa ka SUV sa pader ug naigo sa poste sa kuryente sa Upper Calarian Highway sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Wasak ang atubangan nga bahin nining SUV human madisgrasya sa Upper Calarian Highway sa Zamboanga City Martes sa gabi. Dead on arrival sa ospital ang duha ka pasahero nga sila Normin Ingkiran Padam ug Abelardo Monserina Jr. Samtang samdan ang driver nga si Sulaiman Daud ug laing pasahero nga si Ronald Wee. Matod sa asawa sa usa sa mga namatay, magkuha unta og krudo sa barangay Kawit ang iyang bana nga si Abelardo uban ang mga higalang driver dihang naaksidente. Ano na sa akin doon, tawagin ko doon yung kapatid ko kasi yung mga driver niya, yung mga driver man yun niya, na aksidente doon banda sa may OWA. Base sa investigasyon sa kapulisan, gilikayan sa SUV ang katagbo nga motorsiklo dayon nabangga kini sa pader sa buhatan sa National Commission on Muslim Filipinos ug naigo sab sa poste sa Zamboanga City Electric Cooperative Incorporated o Zamselco. Wa pa masuta kung kinsang nagmaneho sa katagbo nga motor ug nangita pang kapulisan og CCTV footage aron makatabang sa investigasyon. Yung pagdating po ng mga investigador natin doon, yung sasakyan is nasa left portion na siya ng kalsada. So therefore, na-overshoot siya sa pag-iwas niya doon sa motor, doon siya bumangga doon sa pader ng NCMF. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.